Okay mga mapupips. So hello now, padung nami sa kasal. So mga to, tanawan na mo reaction nila o unsa ba gyud kay wa may nagpaibalo nga naami. Pero tagaluyan successful din ato pagbiyahe ron kay mga salta mga asay ta. Ato ni ato ang NS family nonsense. Okay ba? Si hi pangit kinsa man is pangit ay. Hi. So nag-drive So na it's pa a dong. surprise. Yan eh. Surprise na mo. Karon na may bakante sukat-sukat pasaylo kami ito nga kumaga. Among kauban nga NS no. Actually tulo ni sila kabuk kay kasal this year. This month lang ang isa. Ay last month. Unya karon July, August, September, tulo ni sila nagsunod. So mo to nang mga kanilang siya. Ang tao okay na yung tao pasayloan mi sa uban nga duha na mo kakauban. Ako may kabadto. So tanawan na to, tara. Sabayin mi sa among biyahe. Bye bye. Si Tatoy sa simbahan himig kayo po di pagpaso nila ako din itanawan wala man namang ubay kauban sa sila nagpastor mga ano tanawan natin sila my mother Uyod ka ba na iyong asawa? Dawato mo ba siya ng libangan? Sigurado kayo na Berlin? si Besh yung Leo mo din si Besh. Kumusta Besh? Kumusta? Siyempre sultan alit. So ano si Tol Besh, the great Yaya in my sa mga barkada. Si Brando Simbahan sa tibuok kalibutan, imo ang mahimping gabi sa buong. Hindi mo na dinisisip. Ang hihinay-hinaya ang pag-DJ sa Velos at Asawa. Hinahinay na ang mas nasato. Hinahinay. Ikaw. J-Star, I will now kiss your wife. Palakpakan tayo sa ito. Congratulations, Cindy. Kalimutan na ninyo. Tapos ang isa, manlapang brigada sa Yes.
lamiyan oy. Sige kiss bye. Oh. One, two, three, kiss. Okay. Selamat. Hi. Congrats. Ang murang piti ko, sugod niyo. Ano daw mas sadsan? Sadsan. Hello. Rika, white kayo. Hello, so naato na busy sila pictorial dito. So itong nakastatoy, nakabi. Why helmet tayo nga nagbiyahe, huwag naligog dago. So nasa sila dito. So anita diri na akong mga kaubahan na ang mga kabiyahe. So karon ra sila nag-abot no. Tuwan sila. Kamustahan na to. Hello! Hi! Kumusta? Chikan sa. Hi! Hi vlog! Kabiyahing bonbon. Oh, patawag. Noon sa ko ay COVID. By Welcome Mark. to my vlogs. Kumusta dol? So, dari no? Ani sila naabot kay tingkaon naman. Naabot na siya kay tingkaon na. So, inana sila kay Dabis. So, ayan na po kita kids. Hato po sa tingkaon. So hello, so ano ako mga panel. Kuyo kayo. Naon sila no. Naguna-una sila kaon kami wala pa mga bisita pa yung kaon. Na sila wait. Okay. Bye. Ano yung makeup artist nila? Shout out! Oh, gwapa kayo siya. Leo, hilingi na ba? Ah! So yun no, nagpaabot na po me. Gayas ka ako no eh. So, napa dito ako ano. Prepare pa sila. Okay kayo kaon. So okay kaya atong kaon eh boss? Okay kaon eh. Grabe, labi kayang kaon. Laki latoy. Akalam ng latoy. Ganit. Labi kay kaon, labi kay kaon. So wala pa. Paabot pa may kaon. Ano eh? Wala pa. Pictorial pa sila. Ayan, sayo-sayo naman kayo dyan. At Pilipino vlogs who have TikTok video naman dyan. Mga kapaan sa rock. Vlogger. Okay, kumalit na mo. Hinana sila mga daot kayo na. Kulab ka. Ang limang kapaluwer. She's on a growing day of chosen song of performances. Now let's welcome our best man and maid of honor. Ay, sayaw! Ay, sayaw! Ay, sayaw! Sayaw, suntik. For every So, muna there papasok is a na, right? season and time. For every purpose
May ganun po ako para sa lahat. Do you love Jason and Bernie? Yes or no? Okay, do you love Jason or Bernie? Yes or no? So muna na yun, no? Nagkaon na mi. Unaw nagkaon, no? Kaon na. Exciting time. Ano na yung kung ginaunat na rin. Kain. Kaon. Fruits ako ginaunat. Gamay ra. Gamay ra. Darating, agara lang ka. Sinyas ang groom. O, kaya ba daw kaon? Okay, kayo. May kayo. Dali, uy. Guys, kuha na, oh. Ondik lang sa kalaw. Kabiyahing ondik. Huwag natin si kabiyahing besh na, oh. Tagko kayong mga baba, oh. Oh. Ako, tsaka. Bye-bye. Utango na naman. Sus. Wala yun. Dili get worth. Dili get worth. Dili get worth. Dili get worth it. Dili worth it. Dili get worth it. Dili worth it. Pili utangon. Lami. Lami ka ni. Lami ni. Oh. Mura ni hatag. Mura ni hatag. Ay, picture. Sige, sige. Sorry. Nubutan na ako sa gatos. Picture ba? Ay. Ano tari tam? Isa, isa. Ay, isa. Tol, tol. Picture na sa tol. Sige na ba yan? Uno, dos. Uno, dos. Tanaw sabi, siguro ko. Tol, tingin po. 1, 2,